Sa gahapon, gisugda nato pagpamati ang story of creation sa Book of Genesis, chapter 1. Gitiwas karon sa atong unang pagbasa. O kada gyud human sa gibuhat sa Ginoo, kanunay gid niyang isulti og nakita sa Dios nga maayo ang iyang nabuhat. In short, wala gyud nabuhat ang Ginoo nga dili maayo. Lingi ay mong tupad na maayo pa ka, na maayo pa ang imong kinabuhi. Pero daghan ang nagsulti karon na ang kalibutan nagmasakito na. Gani naiuban mo sulti naghingutas na. Kaya nga tong ozone layer kuno nagguba na, o niya na ang global warming, climate change, na kung mo mature gid ni siya, end of the world na gyud. Ang ato ganing mga dilabi na din sa Pilipinas, ang atong mga kalasangan, ang atong mga kadagatan, mga kasapaan, nangaguba na, hugaw na, destroyed na. Ang ato sa mga pagkaon, daghan na kayong mga matod pa nila mga cancer cells na naa diha. Mao bitaw kadaghana nato karon na naganto sa sakit na cancer. Nilingay mong tupad ing nanana kay cancer. Ingna ba? Naay na naglakaw-lakaw karon, wa na. Cancer na, nagani uban. Lipay-lipay pa, pader, cancer-free na ko, igdangtag pila ka buwan, tuanan, ibalik na sang cancer. Patay na yon. Mga batanon pa kay karon, gipang cancer na. Ngano na? Kidney failure, siging dialysis, daghan kay ang galinyas, kunanas dialysis. Kanalang papakalawaton ko ngadto sa ospital, ato ta sa renal section pa der, na ipakalawaton, adto na konto na naglinya, wala, ilang mga dugo, di as makina. Ana. Basin din na inisimba, nagdialysis na. Sa ato mga politisyan, wa ka sila'y cancer karon, kanang nanagan. Sugod ra baron sa official nga campaign, para sa atong May election, way mga gipang cancer ana nila. Way mga kidney failure nila. Nya mudagan lang yapon, politika bahalag masakiton. Wa man gani ka kahimog healthy sa imong lawas, maka-healthy na noong kas katilingban. Pahuway na lang tingali, masakito na ka. Di ba? Mao na nga importante kayo nga makasabot ta nga ang gibuhat is Ginoo, original yung gibuhat sa Ginoo, maayo. Kinsa may naghatag og kadautan sa atong katilingban, ang yawa. Ang yawa dili magbubuhat, tigdagmal siya sa binuhat sa Ginoo. Ug unsa may gamiton sa yawa aron ta mawagtang sa passing ang balaod sa tao. Ang Ginoo sa iyang pagbuhat naa siya'y balaod, gitawag natog divine law, usay tawgon natog natural law. O kung ang atong mga balaod dinis kalibutan nga gipatuman dili gani mo align sa divine law, anha mosugod ang problema sa atong kinabuhi. Mao bitaw karon particular kay tag legality, pero ato nang gineglect ang morality. Luoy kay ta, moral norms mao na gikinahanglan aron ma-align ta sa divine law. Ang mga legal norms mao nay mo-align sa atong human nature. Kung magsige na lang tag-focus aning legal, what is legal, nya malimot na ta what is moral, mga guba gid ta. Unang maguba ang atong relasyon.
Kaning kaguba ron sa relasyon sa ato mga politicians. Because they did immoral activities. Nya siging panalipod aning ilang immoral activities, hantod na nag-away, dagko kay taggastong kwarta, binilyon atong gigastong kwarta, spending for their immoral activities. Nya managa na sad sa eleksyon, pangilad to the max natong mga botante. Lingay mong tupad. Yung na magpailad pa ka. Pailad pa ka. Ana? Yung nakanang naong ni mo, ilarunon kayo. Bitaw. Ako, mailhan man anak ko mga ilarunon. Una, mahigugmas kwarta. Kanang mahigugmas kwarta nga tao, kanang gasigig pangitag kwarta, ilarunon yun na. Mo nang daghan kay nangailad tungod anang kwarta karon lang ganing bago na scam na diha sa ospital, na ay mo scam diha sa atong mga bank accounts ngano man pasaligan man kag kwarta, pasudlon man kas kwarta, na scam ani mga utang na anhin taon managhilak pader tabangi in taon ko na ilad gyud ko, na scam aning hasta pagani ang love life mas scam pag yun. Naidagang na-scam sa love life, Inay mo tupad, wa ka nagmahay, anay mo love life. Na-scam, kaya nga naman, naidaghag kwarta, edit-date dayon, sakay-sakay sakyanan, daghan akong kaila, nangabuntis, tungod anang na ang scam-scam sa uyab-uyab. Niya, pagkabuntis na, biyaan, na-scam. Binlag, bata, dito rabasad, gidelivers, ginikanan, na utros ang na-scam. Tungod anang gitawag og kwarta. Mao ginaroy number 1. Karon gani sige hantag na kadungog ta na mga istorya diha anang social media about political situations. Common kay nako madungog nabudol ta. Tungod gyapos kwarta. Kwarta gyud. Kusog sa kaya nato kining impeachment nga paspas kayo, one day ra impeach na tungod gyapos kwarta. Di ba? Kwarta ang gipasanginlan. Dinhi sa tong simbahan na kwarta. O tanawa di bawa kita na bodol kay wa man sad mo mamalit og slot. Kamo basta pare gani mo sulti hinay kay mo palit hinay jud kayo pero og papaliton gani og numeros loto numero sa swertes hala gyud linya pero ingnon gito palit mog slot kay tagaan mo sa Ginoo og grasya asa maminaw because nailad ta siyawa kwarta ang iyang gisulti. Tanawa si Kristo, kwarta ba ang iyang gigamit? Dili. Gugma ang iyang gigamit. Ang mahal nga birhen, kwarta ba ang iyang gigamit? Sa diyang nagpakita siya dito sa Our Lady of Lourdes, ngadto sa 14-year-old na si sa tingan na to, Bernadette. Asam din ang Lourdes? Germany o France? France, Ang samtong tuiga. Di bawa kita maghunahon na pero ingna unsan tuiga to. Mga tuig ganing mga artista may kita mo kuan. Ang utro sa ko no. Murag 1858 nagpakita. Unsa may gigamit? Pag-ampo, rosaryo. Pagtuo ang gigamit sa mahal nga birhen. Buhia ang pagtuo. Ang masakiton nga bata dalagita 14 years old mo iyang gipakitaan aron pag matuod na gamiton sa Ginoo ang kaning mga pobre, mga huyang dito sa Our Lady of Fatima. Ang gipakitaan sa mahal nga birhen, mga bata, kwarta ba'y gigamit? Pag-ampo gihapon. Pag-ampo. Mao na nga aron masulbad ning atong problema ron sa kalibutan, labi na din sa atong nasod, labi na ning kagubot o kalisod, mubalik ta sa paghigugma sa Ginoo.
dili sa kwarta. Ikaduha nga dali kay tang mailan kanang mahigugma ta sa atong kaugalingon. Kana bang ang atong kaugalingon mo'y atong unahon? Self-centeredness. Ang ato rong mga politicians siging paningkamot nga kumpanya para sa ilang kaugalingon. Pangita mong politisyan nga nangumpanya para sa uban. Kana muna'y butari ug naa. Pero sige lang pangumpanya siyang kaugalingon, may pagka self-centered na. Mabudol ra gyapon ta ana. Kay niglingkod ana ang iya gyapong kaugalingong kaayuhan mo'y hunahunaon before sa community. Kana sang politisyan nga magsigig panghatag og kwarta, pasalig og kwarta, kana mabudol kita ana. Budol ta. Kanang politisyan nga dili mo pasalig og kwarta kung dili tininuod nga pag-alagad, apil na ang pag-antos. Atong tanawon ilang track record. Kusog ba na sila mangwarta? Gitabangan ba nila ang mga way kwarta? O karon na lang na sila ng hatag tungod kay eleksyon na? Mga buangon guys tanan. Ay ko ninyo tutok-tutok eh. Kaya kita din wag kita magpa-elect. Pero 127 na kabalay nga pobre gyud kay na nagyaka siyuta ang atong napatukod karon, maayo na ang ilang kahimtang. Dili na nato maihap pila ka thousands of families ang atong nahatagag bugas, pila ka masakiton ang atong natambangan sa ilang mga tambal, pila ka lungon ang atong nahatag sa mga iglulubong nga di malubong kay way lungon or wa mahuman og bayad ang lungon, pugngan masas punerarya dili ipalubong basta di mabayran. Nakatabang ta ana, wa ta magpa-eleksyon. Nganong nakatabang man ta? Kay ni ay mga tao nga atong mga parishioners online o kamong territorial parishioners nga inig-ingon ako nga ato ning tabangan manghatag gidayon. Pero sad to say, sa ako dihang YouTube lang daan, 220 na ang akong subscribers, 220,000. Pero iniingon na to, slat-slata, tag 100 pesos, may lagnay mo palit nga 20 kabuok kada adlaw. Hain man da itong 220,000. Basin paog, moingon to sila, ada, sige, palit anak, ni ay atong daghang problema. Sa dihang gisunod ni Bernadette, sa dihang gisunod sa mga bata sa Fatima, ang gisugo sa mahal nga birhen, napuno sad sila sa grasya, labi na ginang kaayuhan sa sakit. Sa dihang sundo nato ang sugo sa Ginoo, matod pa ni Kristo, sundan ninyo ang pulong sa Ginoo, dili ang pulong sa inyong katigulangan, ihatag sa nato ang kaluwasan. Tagaan tala mo one example, kanang moingon bitaw si Kristo, love your enemies. Doon na ba tayo balaod sa kalibutan nga nagtudlo ana? Natay particular legal law nga nag-ingon love your enemies? Na? Pangita ka mo mga lawyers, i-search ko no. Naabay nag-ingon love your enemies. Nya na pag nag-ingon ba forgive 77 times. Na? Hoy. Na? Og tungod ana, di gyud mag-ayo ang atong relasyon sa usag-usa. Bisag kapila na ta nag-eleksyon, sige tag-ingon, this is a holy, the right of suffrage, a holy, sana ka na, right ba na? Tawag na. Kadang ato ko nung butar ba? Vote. Holy. Oh, mana holy ko nung atong vote. Tawag-tawag tag holy anang unholy. Tanawa, respetuan bagod sa kuan. Respetuan bagod sa atong mga katawhan.
ang nidaog nga mga politicians ighuman sa eleksyon dili respetuan sa mga napildi. Sigihag atake, sigihan og daot. Ang nidaog sad usahay di sad mo respeto sa nibutar nila. Atakihon sa nila kadtong wa mo butar nila, ilang lisod-lisoron. O kinsa tong musupak nila, ila dayong piiton, atakihon, i-impeach pagani. Mura nagsila na'y hawd, dili na ang mga tao. Tiyaw mo ka na, 32 million ang nagbutar, wa man nagreklamo ang 32 million, ang ni-impeach, 215 ra, equal rabi ang atong votes. Kana mga congressmen, o ang akong butar, inig panahos eleksyon, parihara na. One vote, one count. Nya tungod lang kay nakalingkod na kadiha, gamhanan na kay ka, tumbahon lang ang 32 million sa 215. Gikonsulta o sa atong 32 million unta kun unsay ilang majority decision. Una pamubutar kining 215 nga gitawag og representatives. Pero tungod aning atong human standards nga opposite to God's standard, naguba ang kahuli kunuhay sa atong eleksyon. May pagwa na eleksyon. Di ba? Ay bitaw padayon ang tag-eleksyon. Ato nang suwayan. Naapagining tikas panahos eleksyon. Dili lang panahos kumpanya, tinikasay, kinamangay, kuno. Kana pag yung pag-adjust sa resulta, dagdag, bawas, ma-automated man or ma-manual man, naagin ang dagdag, bawas nga accusation. Kaluoy sa atong Pilipinas. Hinaut unta, mawa na karong panahos eleksyon. Iampo nato, mauni ang sakit na kanser sa atong Pilipinas, graft and corruption. Kanser na ni. Tinikasay sa eleksyon, kanser na ni. Political parties by patronage, kanser na ni. Muna ato na siyang suwayan og ampo sa mahal nga Birhen sa Lourdes. Mahal nga Birhen sa Lourdes, ayuha taon mi. Nya motubag sad ang mahal nga Birhen sa Lourdes, do what my son is telling you. Do everything what my son is telling you. Nindog na ta mga buotan.